Election na. Grabe sa adlaw, pirting paspasa. Naay uban, excited na. Naa say uban, nagpangulba pa. Kalma-kalma lang jud ta. Inom tubig daghan. Di kay magsige na lang kag lagot-lagot sa uban. Char bitaw. Kay election naman sa atong topic karon. Ayaw mo kasukoy abig di pa ko kabutar. Maingon mo nga di ko dapat maghisgot og politika. Wala pa ko'y alamag and bata pa ko. Di pa ko makabuto. Yes, I know. I know, yes. Wa ko malimot nga bata pa ko. Wa ko kalimot nga di pa ko makabuto. Actually, I'm still enjoying pa man gani being a kid. Walay stress, walay kontra, walay kalagot, walay problema. But all I want to remind you all lang jud is please, please, vote wisely. Mao ra jud ako maingon. Yes, bata ra ko. And I don't know anything about sa mga politiko. Pero hello, I still have to remind you nga inyong mga boto, di lang na para inyo. Apilaton may mga kabatanunan sa inyong mga plano. Kaming mga bata, usa ka sa makabenepisyo. Maong vote wisely para sa mga katawhan. Apil mga kabatanunan. Wala ko gayaw-yaw diri sa kamera para maingon nga i-vote si kuan, i-vote si kuan. Of course not. Naa man tay gitawag nga parental guidance diring dapit.